mo na dai. Salamat kalam dira. May gani dili si ate gauna. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Kaon sa si ate, guys. Tuta sa babaw, guys. Sabot na si ate. Ano kita na sa budak. Hiya! Mulin ko sa tagdari, guys, kay murag maligid gid ta. Hay! Na! Hay! Na! Kasayang! Subok na lang ang naligid. Abet mo oy. Subok na lang kami naligid dong. Hapit pa ko. Kanaod ako kayo. Gani ni Sibo. Wala mo pa ulo. Pwede mo sa ladong. Oo, pagtalikod niya. Pero uy, nog oh! Flower. Aman. Hala. Kuha dong. Ara guys, oh. Kalati. Uy, uy. Ay, di atay. Hinay lang kay mga ligid. Murag yung tubol. Hey! No, kalatiya may na. Ay, ara guys, oh. Bulak siya, guys. Ang saday na. Good guys. Hello, guys. Guys! Daghan siya, guys. Lapo kay guys. Daghan man, oh. Tinanom ni ay. Unsay ngalan anite? Kalatiya. Kalatiya. Siya, guys. Siya. Ataw na gyud. Ano nga nag-vlog, guys? Hi, guys. Ay, saba! Tara, guys. Kanana ko sila, guys. Oy, giuhaw na po guys. Ibta na bulak dong, dala dong ba? Yung puti na bulak dong ba? Ibta guna dayo, kana puti kidi, kanang gamay ba, gamay. Abi nang guys. Hello guys. Pati kay ilang kuan guys. Og tubig. Ginagawa mo. Asya, guys, oh. Unsay ngalan ani? Kalatiya. Kalatiya. Katrop on. Ba ninot magana ilinya gud. Linya sa inyong balay ba? Dugmay, guys, oh. Unsa na nga cellphone day? Saman guys, daot kag mata guys. Saman, guys. Bukod ko ako'y tanom kay ako'y
magyuta kay di ko masugo. Pag may gusto, may paraan. Daming dahilan. Kana day, nindot ka na ilinya dito day. Nindot ba na siya ilinya good. Basta ka ng daghan bitaw, nindot kita nawon. Tarungan ipot guys. Lang guys. Madami siya guys. Ihumok raman siya. Naamo ko inana na. Sige, pagpangitaan na, gyate, nara diri. Datangas lagi buntog. Buntog. Ito, mga to tadi to. May pang nga to tagpurok-purok. Hala! Hala! Susoy, salo ah! Ako pa, dire dapit. Salo niya, salo. Mabusgay na. Sa kaasa. Sa lubi. Nagkata sa lubi ba? Tagak mo na, wala dito mahimi. Tara. Doon ko kay ba? Doon, mangguro na. Kani oh! Doon nga! Kapunan sa dahon. Tabaang lang. Wala ako kay maligit ni Dre. Saladay! Siya. Bit-bit. Hindi ko pwede mo bit-bit kaya sinapin pagkaligit. Ang trap ng balayo, naipuot. Ala, ako pa rin mabit-biton, anak. Rito na ibutang eh. Naglalala tarong mo doon. Ito, matagdala, tatag sa ako eh. Buwa pa na ako. Daghan kay ta. Dagag kamot na to. Guys! Hiktan og kuan. Guys! Day no, medyo tabangon ka no. Samot na, nanotbrush pa ko daan. Biguli man kayo te. Nanotbrush, manggugo mo siguro no? Aw. Ang linggo din. Kamay ba pa ko madang ikaw ba yun? Ayang bagay! Ngali ka sabay. Di pwede mangawat. Masakpan. Niyan ko, matangkap ka ako. Tagdaw sa madang ni. Ay, magsi manusok. Tara pa doon tayo. Pero daghan ba? Kana. Pero ilinyan. Straight anak. Hinuguro na daw. Hinug na no. Ay kaunod. Natarungan doon. Si Maymay sa una may kawatan kay Madang. Sabi din si Maymay. May. Maymay. Ano nga? Bigyan mo kakat. Shout Buti kawatan kayo kay Nito. Shout out May. Parehas na namang miyo. Ang miyo mi. Mamiyo. Pagpaakon sa piyo, paakon po niya. Shout out May. Ang sa bukong, di ba? Musulod ng piyo sa bukong. Oh. Ayaw magkuto na, pagpaakon na siya. Putol kong paak sa piyo eh. Putol man daw ipaak sa paak. Tama. Wala daw ngayon, direct na magkuto daw. Hinog na. Hinog na. Hulog pa na. Kuan na yan. Ay na naman, sa kabog na lang na eh. Hindi kong kabog daw. Dahil ang punatatos lagi na guys. Hulog yung kumusakang Madang ay kay kabog yung Madang. Ah, Alag na ako eh. makupa guys. Hindi ko mapura tulog ni Lola mo. Bala na, basta matulog. Guys! Mga guys! Kamansi ba? Kamansi? Marag hina-hina yung ubos eh. Napa? Wala di bang, di ko ka. Ano, nawa na ang baso Lola bang. Sa dum ka no.
dot-dot dayo. Habitaan ni mga kariling ang ay panggunit siya. Wala man nakakabalumod la. Ang baso na hulog. Tara. Nakakabalumod ka. Madala masalawas ikaw na. Balin piste. Bilan naman mo nang hinog din. Bulak na may gibit-bit na ng Inday. Insured na, insured. Masdamot ka lang dira. You know I'm gonna get. May gani dili si ate gauna. Nakakasag si ate taon na lang. Ay, magagbani daw. May tricks. Dari, may lampinig no. Manggumit man. May lampinig. Oh, tulo na ang takapuso itong mabit-bit. Napuso. Boy Scout. No. Kansi sa ate o, kanay sungkod. Wow! Puni atong kuan walay spike. May brick. Aray. Walay sakit di makaya. La. Ayaw intag sunoy. Sunoy dito. Sunoy. Ito na manok. Sunoy manok. Sa punuan. Ay, Bangay. man. Ha? Mo pagay pagtugbang na mo. Kira tayo? Kaabot ng mga ginawa. Hello. Oh. Napihing. Napihing. Kaling, ano ang bulak sa natin? Palugsong na po ni guys. Ngayon na po miglahin. Mangita na po miglaing destination. Sa ubi ah. Lain na kang ako na pondo ko. Padong bagi sa ubos.
diri kuan. Gabi. Gagmay lang. Gagmay. Magani. Ah, kani? Ambot kami. Ano po may sa magahog mahugag kami. Nami sa mahuganihan. Humag min? Manghatak. Di kasi itanom. Magaling sa kahoy. Tindog mo. Pero wala dito pa rin sa kano, itong buklot ba, no? Dong, no? Kaya, ito naman, patag naman. Ligid ha? Lumping yun ang bagong kuha. Hello, hi. So guys, muli nami kay namig tuyok sa among tsinda. Nahurot na mo kuha uli nami. Kay kakuha naman mig madang. I will survive. Alas 12 na hapit. Alas 12 na siguro ron. Yeah. The Madang, and we are ligid there. Asan yung primero dong? Mi? Unsay law? Unsay katon? Bulak. Bulak mo na. Patangasan na diri bukid. Naatudahanin. Day. Naapawa doon kumalig kayo. Daghan ito. Na si Kuan Imboy ay kailan nagdaan. Babuhan lang imbon. Wala bababala yun. Daghan dati yan. Mabaat na. Nga, bumapit pa sa lubong niya. Oh, kilawan eh. May bubunga. Murag kumpay.